Si kasamang Dani Luod o gusab si kasamang Dax Ilumba. Okay, ang atong pizza karon pizza 1 no, sa bulan sa Hulyo. Okay, unang adlaw sa mong bulan. Of course, no? Niya pata sa tuig 2018. Okay, diretso na ta. Oh, by the way, nalimot ko. Maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Diretso na ta no sa atong ialagad kaninyo kay kinigod si Veritas very kining daghan kay taog kana bang buot paambit no sa mga issue din natong hisgutan milabot na sa atong pagtuo. Sige gutag makulangan no. Although, padayon man ang atong tulumanon ug dili nato matibawas ang usa ka issue na pa may musunod nga mga Domingo. Of course, ubos gyapon na sa pagtugot no o kabubuton sa atong labang magagahom. Now, sa di po ko moadto sa ato yung buot tukion karon no. Importante sad nga atong ipahinumdum sa tanan ang usaba ka kinibang issue sa dugay na ni nga pangutana nya murag wa kay nako pa mahatagi og panahon pero importante kayo ni no. Alang po ni sa mga igsuon nato nga naguna-huna ba nga unsa man gyud ang sentro sa pagtuong Kristohanon. Unsa man gyud ang sentro o asa man gyud ta naka-focus ba no kay naa man ta sa panahong Kristohanon. Kanang pagsimba nga Kristohanon asa man gyud nakasentro no? Kay nakadungog ko ganina sa tulumanon nga nauna nato nga kiisgutan nga kinahanglan Christ-centered gyud ta. Si Kristo mao gyud ang sentro sa pagtuo. Ug unya dili gyud ta dapat mosupak ana kay sa Kristohanon nga pagtuo of course dapat nakasentro gyud ni Kristo. Nakasentro gyud ni Kristo. We must be Christ-centered mo bitaw gitawag tag Christians. Pero kining pagka Christ-centered wala ni magpasabot nga walay mga kana bang gigamit nga kasangkapan ang Ginoo no mismo nga atong Ginoong Kristo. Wala ni magpasabot nga diha sa atong pagka Christ-centered walay mga butang o mga tao bang nga gigamit isip simbolo o isip instrumento sa atong pagsentro sa atong pagtuon ni Kristo. Mahatag ko ninyo ko sa ka-example kay kinigong tinuho ang Katoliko gisaway giakusahan nga dili kuno Christ-centered ngano man kay naa pa may mga santos hapit-hapit pa mga santos naa pa may mga ribulto ingon na ba now nagtuo ang uban mingon kog uban kay mas daghan magyud ang Katoliko okay now nagtuo sila nga kung naatay mga simbolo, naatay mga ribulto, naatay mga larawan, naatay mga santos, o napatay mga pista, o pinahinungod sa mga santos, nagtuo sila nga mawala kuno, matabunan kuno ang atong pagka-Christ-centered. No, which is wrong. Now, muhatag ko ninyo premise ha. Sa Juan Kapitulo 20, versikulo 19 hangtod 23 na ay mga pulong ang atong Ginoo diha nga nag-ingon siya. Maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Try to reflect. Mamalandong kuno taan ang mga pulong sa Ginoo. Maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kinsa man ang pinadala sa Amahan? Ang atong Ginoong Jesucristo. Nga kinahanglan diri sa Kristohanon nga pagtuo nakatutok yun ang pagtuo nato ni Kristo. Pero sa atong pagtuo ni Kristo naamang pud siya gihimong kasangkapan. Kay klaro niya siya maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kinsa may yang gitumbok ana mga apostol.
Unya, unsa man di ay nang gipadala, sugo. Kanang magmensahe, kanang magmanudlo sa ebanghelyo. Si Kristo wala siya magbinugtong niya ng buhat sa pagsangyaw, buhat sa pagpanudlo. So buti pasabot, naa sa huna-huna ni Kristo nga ang atong pagtuo niya nag-agad usab sa atong pagpaminaw sa iyang mga gisugo dinis kalibutan sama sa mga apostol nga nahimo mga santos, mga balaan. Sa ato pa, buot sa Ginoo nga sa atong pagtuo kaniya, ato usab paminahon kanang iyang mga gisugo. So naay sa gihimong kasangkapan. Unya, maingon po ta nganong na may mga ribulto. Ay, wala man pud gibawal ang paghimo og mga ribulto isip nagrepresent aning mga santos nga wala na ron diri sa kalibutan kay tuwa na sa langit. Di ba? Pero sa na nganong magpa-picture man ta. Nganong naman tayo family picture. Nganong naman tayo family picture para nga dili mawala sa atong huna-huna ang kanang nasa picture nga atong gimahal. Sample, ang atong inahan, ang atong amahan. Magpa-picture ta. Kay ug wala na unya sila, ang ilang visible presence, wala na, naatay handumhanan nila. Ang gibawal lang yun ni ining mga butang nga naa nato kung atong himuong Dios ba. No? Pero kung simbolo lang, handumanan lang, dili man na dautan. No? Na sa Salmo 74, uno hangtod sa 9, ang katawhan sa Dios na mga balaang simbolo. Sa templo sa Dios gihulagway pinaagig panan-awon. Ezekiel 41, tudling 17, 15 hangtod sa 20, ang templo sa Dios gihulagway nga naay mga simbolo. Sa presensya sa Dios naay dagway sa ribulto sa anghel o kiruben. Napagali dayan-dayan nga ribulto o dibuho sa leon. Mabisan pa sa daang tugon nga ginahanglan mo sentro ang mga Israelinhon sa Dios pero wala man gibawal ng mga simbolo sa pagtuo sa Dios. Ang Dios gani gapahimog larawan sa bitin nga tumbaga panahon ni Moses. Numeros 21:4 hangtod 9, ang gibawal lang niining mga simbolo kung mao nay himuong Dios. Para sa ato bang gihimong example sa Numeros 21:4 hangtod 9, ang Dios gapahimog ribulto sa bitin, isip simbolo siyang gahom kay nagmiracle man to, di ba? Ang Dios nagmilagro pinaagis larawan sa bitin. So mismo ang Dios magamit og butang pag sana isip simbolo o instrumento pagpagawa sa iyang gahom. Di ba? O kana dayang magmiracle ang mga apostol. Ang Dios may responsable sa milagro pero gipaagi og apostol. Mugamit ang Dios og tao, dili namang pasabot pasigudan nang mayon sila gamito nila ng Juan 4:24. Sayop mo mga Katoliko kay naa pa may mga dibulto magampo mo sa Ginoo nga naa sa Juan 4:24 kinahanglan magsimba ta sa Dios sa espiritu. But pasabot wa kunoy makita. Wa kunoy makita kay ang Dios espiritu wa may makita. That's wrong nga pagsabot nga naman tinuod nga ang Dios espiritu dili makita pero wala magpasabot nga gibawal ang simbolo sa iyang presensya. No? Try to reflect sa Exodus kapitulo 25 tudling 17 hangtod 22. Unsay giingon sa Dios diya? Katong gisugo niya si Moses paghimo og duha ka ribulto sa kiruben, ibutang ibabaw sa katong sudlanan sa kasabutan, Old Ark of the Covenant, diningon siya nga, diri ko makig-istorya ninyo taliwala sa duha ka larawan o ribulto sa kiruben, o ibabaw aning arka. But pasabot na iyang presence dito, mo bitaw si Josue, miyukbo sa Dios, nag-atubang sa arka. No? Josue city size. Si Ezekias po, nag-ampo sa Dios, gatubang hapon. Okay, naam ko na anghel, o ribultos anghel, iyang gatubang. No? Sa Isaias 37:14-16. Pero bisan pagali ang mga dili Katoliko, dili man na tinuod nga wala gyud mga butang makita silang atubangan kung magsimba sila kay inig sulod nila sa ilang simbahan kay magsimba lagi sila. Na may makita nga pastorya silang atubangan. Sa INC gani na sintro gani murag sintro kay nang butangang abuloy kay naa ang ato sa Katoliko ang sintro sa tung simbahan krusipiho man, di ba? Pero
Pasayloon ko sa akong mga igsoong INC ha, pero mo man gyud po niya akong nakita. Ang sentro diha makita nako sa simbahan sa INC kanang butang abuloy, kanang nastunga gyud, di ba? Dayon na ay mga ministro. Magwali diha. Naagali mga choir po nila sa luyo. Dilibot po sabot nga walay mga simbolos presensya diha sa Dios kay na may ministro, na apoy mga choir nila. So di gyud na may pasabot nga wa gyud makita sa tubangan kung magsimba sa Dios. Kaming mga Katoliko mausap mga symbol of the presence of God na mga butang sa tubangan. Wala na namo gihimong Dios kay naas katekism gibawal na. What is idolatry? Kanang divinizing what is not God. Kanabang himuon imong Dios ang dili Dios. Unya na ay doktrina ang Katoliko kanang mga rebulto himuong Dios. So error in interpretation lang siguro. Ayun na no. So inana gihapon ang pagsentro ni Kristo wala na magpasabot nga wala yung mga butang isip simbolo. Salmo 74:1-9. Symbol of the presence of God. No? Ang bawal lang yun kung himong Diyos. Ang konkreto yun nga example kanang sa Numeros 21:4-9 nga ang Diyos gapahimog rebulto sa serpente o bronze serpent. Pero wala siya mag-ingon nga himo ang Diyos. Pero sa dihang gipaka Diyos na sa mga tao, nasuko ang Diyos, ay padayan gipaguba. Di man siya gapahimo. Pero sa dihang gipaka Diyos na, nasuko siya. Kay dili man amao. Nabugoy Diyos nga binuhat og kamot. So kung maghimot og rebulto, himuon lang. Unsa may gamit, simbolo, handumanan. Pero kung himuong Diyos, bawal. Para sa nang kwarta, bawal kung ipaka Diyos. O gamitos di mao. Pero kung gamiton ang kwarta sa insakto, dili na bawal. Inana pod ang rebulto. Dili na bawal sa kung gamiton sa insakto, pero kung gamitos di mao, bawal. Kaya klaro man ang pagdili gud sa rebulto nga Diyos diya sa Exodo 20 sa 4 ug 5. Before ana, gihisgutan na sa bersikulo 3, ayaw pagbato og laing Diyos gawas kanako. So, but pasabot kung himuong Diyos ng rebulto, bawal. Pero kung himuong dayan-dayan, himuong simbolo, himuong kanang art, para sa ng mga artist na to, kanara ba yung pagkaalam sa paghimog rebulto na sa Exodus 35, kaalam ra ba yun na nga gikan sa Dios, di ra ba yun na kaalam gikan sa demonyo, di ba? So kung ang Katoliko gahimog mga rebulto, igo lang gapatuman, gapahinabo, pagpadayag sa himaya sa Dios o sa kahalang doon sa Dios, kay atong gigamit ang talento ba nga gihatag niya nato kanang kanang creative ta, kanang maka-drawing ta, maka-kulit ta, ato lang gigamit ang kaalam gihatag sa Ginoo nato, pero gibawal lang niya kung gamito ng kaalamas di mao. Mo inanaw. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. So mo na. Dayon adto ta sa atong no, tataas-taas pero importante no. Now, adto ta sa kining mahitungod sa original sin. Kay nahimo ning issue sa atong panahon karon. Kay nagduo ko nga wala lang gyud masabtining doktrina sa original sin. No, sa Facebook na ako'y higala nga init kay siyang nag saway anang doktrina sa Katoliko mahitungod sa original sin, no? Gani gikutlo po ni sa atong presidente. Now, ato lang ipahinomdom basta maghisgot galig doktrina sa simbahan. Ang may authorized gyud nga muhubad ani dili kitang mga sakop lang, no? May mo kita mga sakop muhubad pero nakaagad sa atong mga authorized tubot pasabot mga bishops kay ang premise gunato ani naa sa Romans 10:15 nga unsaon man pagmensahe kung wala ka gipadala but pasabot gi-authorize. Kinsa man ang gi-authorize? Das Biblia mga apostol. Then giunsa man pud pag-authorize sa mga apostol pinagig ordination kanang gitawag natong laying of hands. Now, historically, bishops of the Catholic Church naa nila ang authority gikan sa mga apostol kay kanang ilang ordination makonek gyud sa mga apostol. Di ba? Ako naman gibalik-balik diri sa atong tulumanon. So, mga obispo maogyoy may authorized muhubad aning mga doktrina sa pagtuo. Kung bisan kinsa gali muhubad aning kining
kining pagtuo nato kining Biblia magkalanrakas gyud ta mo bitong nidaghan ning relihiyon gumikan ana nga dili mo subay sa protocol of authority. Bisan manggali diha sa atong munisipyo, diha sa kapitulyo, kinahanglan magsubay man kag protocol. Dili man ka pataka ditso-ditso das gobernador kung walay naigi authorize niya nga moagi sa kaana. Di ba? Di man maayo mo ditso-ditso. Kinahanglan mo subay tag protocol. Si Jesus Christ nagpili sa mga apostolog. Ang mga apostol nagpili pong ilang mga successor mao na mga obispo. Then ang mga obispo po nagpili pong mga pari extension nila kay dako na kay gingharian sa Dios. Di maugtas po sila po. Walay mga pari mo tabang nila. Manggali mga Domingo nga. Di na mamisahan ang lugar agis kakulang po sa pari nato. Katilingbano na lang. Patabangon na lang mga kaabag. So, siyo na by authority. Muna nga pataka-taka tag hubad aning kining doktrinas original sin magkalanrakas yun ta. Now, ang issue mao ni nga sayop kuno ng doktrina sa original sin kay ang original sin good na panunod man gud na nato gikan sa atong unang ginikanan Adan og Eva. Unya ang challenge good sa reasoning moingon nga pwede ba gud na ang sala sa ginikanan pasanginlan ang anak? O kung kana ray tan-aw na to makaingon jud ta uy unreasonable dili makaturunganon ang sala sa ginikanan ipahid pasanginlan pud og apil ang anak. Tinuod man na nga rason. Ang sala sa ginikanan dili manubag ang anak pero naipiro diha ang sangputanan sa gihimo sa ginikanan mapanunod sa anak mo na original sin. Tagaan mo na akong example ha. Ang ginikanan magtiayon dato. Kuan kanang unsa na sa milaing term sa dato. Basta dato ra may akong nahunoon. Naay mga negosyo, dagko, katigayunan, tako. Pero naay batasan nila nga mag-usik-usik. Nag-usik-usik sa katigayunan ang maong magtiayon. Dayon, ang mga bata gagmay pa man, dili pa man makamaong mo usik-usik sa kwarta kay mga ginikanan pa may gahawid sa katigayunan, kwarta. So ang ginikanan nag-usik-usik din niabot ang panahon na bangkarota ilang negosyo, ingnon lang sa laktod na nahimo na po silang naas kawadon kay agis pag-usik-usik sa ilang katigayunan. Now, kinsa may pasanginlan sa maong pag-usik-usik? Dili ang anak kay sa istorya wa man ni apil ang anak. Dili pa man kahimo sa pag-usik-usik, di ba? Dili ang anak mo ay pasanginlan sa gibuhat sa ginikanan. Pero ang sangputanan mapanunod sa anak. Unsa man ang kawadon. Mao nay konkreto nga pag-explain, analogy sa original sin. Tinod ang gihimo ni Adan og Eva, ang pasanginlan sila rapod. Pero ang sangputanan sa ilang gibuhat mapanunod sa anak. Saman ang pagkawala nay grasya mo nay gitawag og original sin. Bisan pagbasahon ng katekismo. Catechism of the Catholic Church. Original sin means but pasabot absence of grace. Nganong absence of grace? No, sama ng kuhan. Ginikanan nga nag-usik-usik, nahulog nga naanas kawadon, di na panunod sa anak, panunod man lagi. O, di ba? Mao na, giluwatan ni Adan ug Eva ang sanctifying grace. Mao nang ang tao, kuhan, pagka wala sa grasya, ni apil pagalig tapot ng kanang gitawag sa katekismo og concupiscence, kanang ang tao doon na day inclination sa di mao. Mo bitaw kita mga tao sige kasipyat kay na natin inclination to do a sin. Di ba? Mo nang gitawag og concupiscence sa atong katekismo. Di ba? Napadunod na to sa atong ginikanan ang paggawa na grasya mao na kinahanglan iuli na ibalik ng grasya pinagi og unsa man bautismo. Mo nang importanteng bautismo. Para mabag-o, ma-born again. Ang born again, definitions born again, mawasta, malimpyo, pinagis, bautismo. Dili kay mubiya sa Katoliko. Tanaw na. Di kita kabasa sa Biblia nga, ang definition sa born again, kanang mubiya sa Katoliko. Naa may word nga mubiya, pero kadautan may biyaan. Kanang nasa Revelation 18:4.
Babylonia ang term nga simbolo na kanang kadaotan biyaan, pero dili ang simbahan nga Katoliko. Di ba? Wa tay mabasa sa Biblia ang pag-born again mo biya sa Katoliko. Anong biyaan man natong Katoliko nga mao man ang simbahan tukod ni Kristo? Di ba? So mao na. Wa ko'y panahon mo discuss o gayo ana. Mohangyo lang ko ninyo basta mo katikismo, no? Kanang issue about original sin, no? Kanang murag ang title yun ana sa katikism, The Fall, pagkahulog sa tao. Nya kung umingon po taon sa may biblical support ana veritas, di naman na kinahanglag bersikulo. Okay? Common sense naman na, di ba? Pero mohatag po kog bersikulo, no? Unahon ako kining Roma Kapitulo 5, versikulo 12. Sa may giingon dire, giingon. Miabot sa kalibutan ng sala, pinagis o sa katao. Ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikailap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan. Kay nakasala man ang tanang tao. O, saan man ni nato? Atong i-qualify unsa ng sala. Okay. Actual og na panunod kanang original sin. Kanang actual sin, kanang gibuhat yun nato ko galingon panitan ako makasala ko mo na actual sin nako. Pero kanang original sin kato nang napanunod dili dita pa sa nginlan na noon. Ang resulta na sa gihimo ni Adan ug Eva ang paggawa na grace. Mao na napanunod nato na mo na original sin dili na actual sin na lain ng actual sin. Mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Muna gipasabot diri ang tanan tao nakasala. Gi-implied na diha ang original sin. Dili kay og wala pa gi-implied ang original sin diri, pwede na tong madebate si San Pablo ni sayop ka da Pablo. Anong tawgon mo nimo tanan tao nakasala? Nya kana ding bata ding puyapan namatay kasala day na. Dili, wala actual sin ng bata pero original sin na gatong absence of grace. Pagkawa na grasya. Ibalik na pinagis bunyag. Bautismo. Wa ko'y panahon mo discuss og ayo ani mga tinahod nga tigpaminaw. Pangayo lang kog basa mo og katekismo. Dayon napa ko idugang kung naamoy Facebook, open man akong Facebook bisag dili mga friends makakita man sa akong timeline. No, Silbert Adriatico Dundoyano tanawa sa akong timeline na ako gi-post nga link diha debate about original sin, no? Dali sa Catholic Faith Defender or Apologist versus kanang Assembly of God minister. So ang discussion about original sin. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Dayon na lang ko isgutan pud gamay. Kining issue may labot na sa kinibang ngalan-ngalan, magtawag-tawag og ngalan sa iglesia kay naay mga sakop sa dating daan sa Facebook nga sige lang gyud kog nilag ingnon nga ngano man kana veritas nga di mo na mabasa ng Catholic Church diya sulod Biblia. Ang mabasa iglesia sa Dios. Kay kanang kang Ilisuriano god ga usab-usab man ngalan karon kanang yung iglesia sa Dios mo gigamit, no? Dili man gud na kung kumugadas ngalan matinuod na, no? Kay ang tinuod bisan pag dili na maghingalan pros ba nang di ka magnimtag diya sa eskwelahan dili na mabut-pusabot nga wa kay ngalan kung di ka magnimtag, no? But-pusabot butangan kag nimtag o dili kung ikaw gyud na. Mao na. Simple lang, no? Wa naman ko igong panahon sa kaminuto naman lang mohatag lang kog simple logic. Sumala sa history, ang Iglesia ni Cristo, nga matod pa ni Pablo, Iglesia sa Dios, sa 1 Corinto 1:2, sa history, sa Biblia, doon na gipamulong si Cristo nga, di ba, nasulat man na nga ang akong balay pagahingalan kinig alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran sa usa ka pulong sa in English universal. Muadto ka sa Griego, Katolikos, Katahulos. Si Obispo Ignacio, iyang gigamit nga pulong Catholic. Variant na sa Greek nga Katolikos. Kay gusto ni Kristo tawgon og alang sa tibuok kalibutan yang iglesia. Ang iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios gitawag ni Obispo Ignacio og Catholic Church. Therefore, usara ang iglesia sa Dios og Catholic Church. Kay parehas ni Simon. Simon pag sa dihang gitawag siya Pedro, usara katao si Simon ug Pedro.
ang Iglesia sa Dios kay gitawag mag Catholic Church, therefore usara pod ang Iglesia sa Dios ug Catholic Church. Simple. Nawa na ko igong panahon. Hangtod sunod Domingo pohon sa mang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. Mula sa #1 na smart dishwashing paste Ang galing, galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brands.